Maayong adlaw mga igsoon, welcome balik sa atong serye Ancient Stories, Timeless Lessons. Na ako'y personal nga kasinatian na nga gusto nako ipaambit. Aduna ko'y plano sa akong kinabuhi nga klaro na gyud kaayo, unsa akong trabaho, asa ko paingon, ug unsa akong gusto makabot. Apan kalit lang, adunay butang nga nahitabo nga wala nako damha. Murag giusab sa Dios ang akong plano. Ug sa sinugdanan lisod gyud dawaton, niya nako, Lord, nganong kinahanglan pa ni mausab, siguro kamo nakasinatipod kanang klaro na ang inyong giandam, pero kalit lang ang Ginoo na ay lain nga paagi. Mga igsoon, ang lisod kaayo nga buhaton mao ang pagsalig sa plano sa Dios kung kinisupak sa atong kaugalingong plano. Gusto ta nga dali, pero ang plano sa Dios usahay dugay. Gusto ta nga komportable, pero ang plano sa Dios usahay nagdala og hagit. Gusto ta nga klaro, pero usahay ang plano sa Dios dili dayon nato makita. Apan bisan paana, mao kini ang tinuod, ang plano sa Dios mas maayo kaysa sa plano nato. Og kini nato makita sa kinabuhi ni Maria. Si Maria, usa ka batanong babaye gikan sa Nazaret, ordinaryo og simple lang ang kinabuhi. Ang iyang plano klaro, makigminyo kang Jose og magsugod og pamilya. Apan sa kalit lang, mitungha ang usa ka manolonda og misulti kaniya. Malipay ka, ikaw nga pinili sa Dios. Magmabdos ka og manganak og usa ka lalaki, ug tawgon siya nga Jesus. Imagina ninyo unsa kahibulongon og makuyaw nga mensahe. Maria nahadlok, naglibog, ug siguro daghan siyag pangutana. Unsaon man ni, wala pa gani ko'y bana. Unsay isulti sa uban kung makabalo sila? Andam ba ko ani? Apan unsay iyang tubag? Ako mao ang alagad sa Ginoo. Matuman unta ka nako ang imong gisulti. Mga igsoon, mao kini ang tinuod nga pagsalig sa plano sa Dios. Bisan wala siya kasabot, bisan lisod dawaton, iya gihapon gisalig ang iyang kinabuhi sa kabubut-on sa Ginoo. Mga igsoon, unsay atong makuha nga leksyon gikan kang Maria? 1. Ang plano sa Dios usahay makasurprisa pero dili kini sayop. Usahay mahibulong ta nganong giusab sa Ginoo ang atong dalan, pero kanunay kini adunay mas maayo nga rason. To, pagsalig bisan dili klaro. Sama kang Maria, pwede ta maglibog o mahadlok. Apan ang pagsalig sa Ginoo magdala og kalinaw og kalig-on. 3. Ang pag-uyon sa plano sa Dios magdala og panalangin dili lang sa ato kundi sa uban. Ang pagsugot ni Maria mao ang hinungdan nganong si Jesus natawo og nahimong manluluwas nato tanan, mga pangutana para kanimo. Giunsa nako pagdawat kong mausab ang plano sa akong kinabuhi? Naaba ko'y bahin nga gihatagan sa Ginoo pero nagduha-duha pa ako? Nisalig ba ko nga ang plano sa Dios mas maayo pa kaysa sa akong kaugalingon? Mga igsuon, ang kinabuhi ni Maria nagpahinumdom nga bisan ordinaryo lang ta, pwede ta gamiton sa Dios alang sa dakong plano. Kung karon naglibog ka sa imong dalan, kung murag naguba imong plano, hinumdumi. Ang plano sa Dios dili gyud masayop. Sama kang Maria, atong tubag mao unta kini. Ako mao ang alagad sa Ginoo, matuman unta kanako ang imong kabubut-on. Salamat sa pagpaminaw sa atong episode sa Ancient Stories, Timeless Lessons. Magkita ta sa sunod higayon, ug atong ipadayon ang pagkat-on sa gugma ug plano sa Dios alang kanato.